Kalambuan sa Singapore like Cebu City ug ubang umaabot nga mga proyekto sa dakbayan sa Sugbo gibida sa labing unang People's State of the City address ni Mayor Michael Rama. Sayra nato ang detalye pinaagi ni ining report. Gisugdan ang People's State of the City Address sa Santos nga misa nga gitambungan sa tanang mga kawani sa Cebu City Hall, mga opisyal, mga bisita ug miyembro sa pamilya. Nitambong usab sa kalihukan si Cebu Governor Juan Garcia nga gihangop ni Mayor Mike Rama isip pagpakita sa kahiusahan sa Sugbo. Samtang sa kwahi sa andan nga hataas nga pagpamatmat, gipaagi ni Mayor Rama ang iyang People's Report sa usa ka audio-video presentation. Gitumong kini aron makita ang nahimo sa Rama administration sulod sa usa ka tuig niya nga paglingkod sa katungdanan. Gibida ang Singapore like Cebu City diin giklaro sa mayor nga dili himong Singapore ang dakbayan kun dili ipakisama lang tungod sa kalambuan ini. Collective aspiration. I've always been stressing Singapore like, only like, and it should not even be received as a vision. My vision. I look at it as a collective aspiration. Apil sa 13 Key Points program sa dakbayan ang pagpatuman sa kalimpyo sa palibot, sama sa paghawan sa merkado sa karbon ug ang pagrehab sa Freedom Park. Ang pagpatukod sa medium-rise building alang ni adto mga apektado sa clearing operation sa mga nagpuyo daplin sa kasapaan ug ang pagsulbad sa problema sa baha pinaagi sa giumol nga task force sa gubat batok sa baha. Samtang ipadali usab ang pagpahuman sa Cebu City Medical Center pinaagi sa public-private partnership. Ang programa sa transportasyon nga himuong mas moderno ug makatabang sa problema sa trapiko, apil na ang bus rapid transit kun BRT. Tinguha karon sa dakbayan ang pagmugna og cable car transport nga magdugtong sa Mountain Barangay ngadto na sa sentro sa Cebu City. Aduna na matud pay investor nga nagpakitag interes sa proyekto. I talked and I told Hans, can we have a cable car on your tower leading towards the summer capital barangay, and that is Sudlon 1. Ang People's State of the City Address gitambungan sa mga konsehal apil na ang mga fiscalizer sa konseho sama ng konsehal Mary Andy Dos Santos ug ABC President Franklin Ong. Sa pangutana, unsay grado nga ilang ihatag sa Rama administration? I would like to reiterate that it's a very noble dream to come up with a Singapore like, but I hope and pray that this will not remain secret. Para nimo pasado siya. Yes, no? Because you have to go back the past years and the past administration. So, and this is only his first year. There are a lot of adjustments. So, give him the benefit of the doubt. I could say it was quite an excellent presentation. No? It was first time that we were all surprised nga mas daghan gyud ang AVP, which is very clear. No? Normally, what you see the normal gyud sa mga State of the City address or something iya gina-space taas, but this time it was presented in an AVP. It was very clear. Kauban si Cleofer Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.